Ang pulong sa Dios buhi ug nagalihok nga gamahanan, labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab, ug modulot ngadto sa gitagbuan sa kalag ug espiritu sa mga lutahan ug sa mga kauyukan, ug motugad sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. The entrance of thy word giveth light, it giveth understanding to the simple. Maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers. Welcome na sa dili nga itong adlaw-adlaw nga pagtuon sa balaang pulong sa Dios. Ubos sa Balbido Evangelistic Ministry. So kaninyo mga subscribers, magpadayon kita sa atong gibiyaan nga gihisgutan o gitunan nga pagtulunan, doktrina nga may kalabutan sa atong pagkakristuanon, ingon nga mga mananaog o kana gipanginaot nga ikaw nga magtotoo, mananaog kana niining kinabuhi. I hope you are now a winner in life. So kini atong gisgutan, bahin kini sa mga paagi nga giandam sa Dios kanato aron kita mahimong mananaog sa kinabuhi. Okay? So, dito maglangan. I hope nga ikaw magtotoo, andam na. Pinagi sa paglimpyo na ng imong kalag, paghingalan, pagsugid sa tanan nga mga salang nabuhat nimo nining adlaw. Limpyohi imong kaugalingon aron ikaw mapunan sa Espiritu Santo o nga andam no sa pagtuon sa pulong sa Dios. Apan alang kanimo dili pa magtotoo aron ikaw mahiluna usab nining atong ginabuhat na adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios, gikinahanglan nga ikaw musanong sa mando sa Dios sa iyang pulong. Ang Dios wala hangyo kanimo, na wala siya kanang dapit kanimo, kundi nagamando gid siya. Tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Mga buhat din sa 31. Okay. Karon padayon ta. Kagahapon nagisgot kita sa upat ka mga Diyos nung katukuran, inon ta divine institutions, namely volition, atong kabubuton, marriage, ang kaminyoon, family, ang panimalay, ug ang nasod, the nation. Okay? Kining upat nga gitukod sa Dios. Kinahanglan natong sundon, of course. Nasayod na ta sa daan natong paghisgot bahin ini o kung sa mga ulo, inon ta head or leader, inon ta. Kung bahin sa kamumuton, ang panguni ni mao ikaw mismo. It's you, yourself. Kanang imong kamumuton. Ikaw ang pangulo niya na. Ikaw yung magbuot. Itagaan kagawasan sa Diyos. Okay? Ikaduha, ang kaminyoon. Kinsa man ang ulo niya. Sa kaminyoon, it is the husband. Ang bada. Unbahin sa kaminyoon, siya ang ulo. O adto ta sa panimalay, when it comes to the family, si kinsa man ang ulo nini o leader nini. Ang mga ginikanan. See? O ganyan kaupat nga maong nasod, kinsa man ang leader nini o pango. Ang mga unsa, opisyalis sa pangagamanan, the government officials,
sila ang unsa ulo o leader. Now, paminaw. Unfortunately, kining kalibutan, kinsa may kanang lumala nining kalibutan na karon. Si Satanas gitugutan sa Dios. Kay iya mangunigi inuntay usurp. Siya na ang dumala nini. He is reigning this world. Okay? So niya ta mismo sa iyang teritoryo. Kitang mga magtotoo, we believers, are just right here in the midst nining kalibutan nga gidumala ni Satanas. Ug sa atong gisgutan nga upat ka divine institutions, sa ako lang ginaingon nimo, unfortunately, kining kalibutan na naningkamot sa pagguba. This world is trying to destroy and devastate these divine institutions. Ilabi na kining divine institution number 3. Unsa mang number 3? Ang panimalay. Mao kanay tumong ni Satanas iyang gubon gyud ang panimalay. Kita man nato kining nakita nato dayang kayong ibuhat. You see? So, sa pagpanayon nato niini, diyan sa Efesos 5 versikulo 22, nagkanayon kini alang kinis mga asawa. Wives, submit yourselves unto your own husbands as unto the Lord. So, mando kini sa Dios ngadto sa mga asawa. Okay? Apan kinahanglan atong inumduman nga ang papel inong tagatunglanan sa bana mao ang tig-una. Mao gyud na ang iyang right o tukma gyud nga role, iyang papel ba. He is as initiator. Samtang ang papel sa asawa, igo lang siyang mutubag, responder. That's how God designed it. Mo ka na ang pahimutang sa Dios. Mo ka na i-disenyo ba sa Dios. Kung di na mausab. Okay? Sa akong malikon, the role of the husband is as an initiator, but the role of the wife is as a responder. Likewise, ingon nga Kristohanon bana, okay, Christian husband, o Kristohanon nga asawa, ang mga bertud nga gitawag og personal and impersonal love, mga bertud man kini, gikinahanglan pag-ayo nila nga gamiton within marriage. You see? Sud sa kaminyoon, kinahanglan ilang gamiton kining maong bertud, personal and impersonal love. Okay. Diyan sa Kulusas 3, magbalik-balik man gyud ang hisgot bahin niini. Niining teksto niini, nagatuon kita sa nagkalain-lain ng mga prinsipyo di sa pulong sa Dios, especially principles in marriage, bahin sa kaminyoon. Diyan sa versikulo 18 sa maong libro, Kulusas 3, nagsulti niini, ato na manggibasa ni Pandugay, wives, be subject to your husband as is fitting in the Lord. Versikulo 19, alang sa mga bana, husbands, love your wives and do not be embittered against them. Verse 20, alang na nis mga anak, children, be obedient. Okay? So, mo to akong iyon mo nga Efeso 5:23, naghisgot kini sa mga asawa. Efeso 5:25, mga bana, love your wives just as Christ also loved the church and gave himself up for her. Okay. Now,
ang Diyos, nagahatag ka na itong mga magtutuo. Now, I'm referring this to our fellow believers. While abot mga unbelievers na yun eh. So, God gave believers o napulo ka mga paagis pagsulbad o mga suliran. 10 problem-solving devices. O, ato lang kanang just to make a rundown, may tungod ni ini 10 problem-solving devices. Ang naguna gyud ni ini is unsa? Rebound. Followed by filling of the Holy Spirit. Sundan po ni sa unsa? The faith-rest life. And then, grace orientation. Okay? And then, doctrinal orientation. Sunod, personal love. Sunod, impersonal love for unsa? For all mankind. And then sunod, inner happiness or sharing the happiness of God. Sundan kini personal sense of destiny. And then ang number 10 is occupation with the person of the Lord Jesus Christ. So muna. Now, tuod, ang kaminyoon, ang kaminyoon, magmalampuson kini, kanang successful, okay? Successful marriages, kini are a byproduct of both husband and wife nga ilang hatag ang pasiyon na gyud ang pulong sa Dios. They prioritize God's word. O sila parog sila lingon nga pagbarog, they stand firm sulod sa integrity envelope. Okay? Unsa maning integrity envelope? Well, this is otherwise called unsa? The operational divine dynasphere. God's power system. Puyan na itong mga magtutuo sa diha nga kanang ato isugid ang tanan itong mga sala, diha malimpyo ang atong kalag din. Automatic. Kita pagapunaan sa Espiritu Santo o may balik kita sa atong pakigambitay ngadto sa Dios. So samtang gini sundan ni kini nga atong natuki kay ang Christian way of life sa ato nang ginaingon nimo sa kanunay, it is a mental attitude life. It is a system of thinking. So is the success of marriage based on it. Mo'y basihan. Okay. Sa atong paglabas sa atong una, ang Diyos may establisar, may kanang tukod sa atong gihisgutan nga Diyos nung katukuran, institution. Okay? O ang kami niyo, napil na nini. Marriage. O samtang ang Diyos man mao'y may kanang tukod ni ini maong divine institution sa kami niyon, siya po mismo he is the only one who formulated the mandates, mga sugo, mga mando, kabubuton, di prinsipyo diha sa kami niyon. Ako malikon kay basig nuwa kaspasing niya to. Since God was the one who established marriage, He is the only one who formulated the mandates, the principles in marriage. Okay? Now, adto ta sa Episo 5, versikulo 25. Husbands, lang kan mga bana na ni, love your wives, just as Christ also loved the church and gave himself up for her. Now, kinsa katutoy authority sa kaminyoon? Ang bana. Okay?
So, the authority in marriage is the husband. He is the leader. Now, unsa man ang papel sa mga asawa? What's the function of wives? Ang ilang function, ang ilang papel, iguras pagtubag. That is the role, that of responders. Samtang ang mga bana is that of initiators. Tiguna. Okay? Now, so, ato na sang hinumduman gatong napo ka mga paagis pagsulban sa mga suliran. Itong balik-malikon, yun kaya ang ito nga din nagyud makalimtan. 10 problem-solving devices. Okay. Ang sa katuto, ang naguna, rebound. Sunod, feeling of the Holy Spirit. Sunod, faith residual. Sunod, grace orientation. Sunod, doctrinal orientation. Sunod, personal love for God the Father. Sundan kini sa impersonal love for all mankind. Unya, sharing the happiness of God. And then personal sense of destiny. And then occupation with Christ. Noto, 10 problem-solving devices. Now, nganong kinahanglan magyud ato hinumduman tubag aron mainunta we can maintain humility and integrity as believers. You see, ang pagkamapausanon o ang pagkamasaligan, integrity as believers. So, mando kini sa pulong sa Dios, live your life as unto the Lord. And live it as if it is your last. Pag kinabuhi, ingon nga mo nagyunay katapusan ni mo nining kalibutan na. Katapusang adlaw. And then, pag yun mando sa Diyos. Live your life in the light of eternity. Mo na. Ang kalamdag, kahayag, ang nagpaabot na nimo. Kinabuhi ka na. Ang imong gipaabot nga maong eternidad uban sa Dios. Nga walay kaguol, walay kasakit, walay luha, walay pagantos, walay kamatayon. Na sa Revelation 21:4. Mo na ito You see, bear this in mind. Nga ang Dios, ana siya hingpit nga plano alang sa imong kinabuhi. Hingpit. Perfect plan for your life. O sanglit, ang plano sa Diyos ay mong kinabuhi, hingpit man, God does not and never change. Di na mo saboy. And since God does not change, then He is lovable, worthy of our love, personal love. O kung bayan is kami niyoon, it is doubly important to apply the doctrine of personal and impersonal love. Nabaw na. Now, ang bana, gikinahanglan nga magbaton siya og impersonal love ngadto sa iyang asawa. Just as the wife, kinahanglan usa magbaton og impersonal love ngadto sa iyang bana. Okay? Hinumdumi. Ato kining maangkon, mapanag-iya, we earn these kinds of love from God's Word. Di araman nato magkatuni ba? We love Him, meaning God, because He first loved us. Na sa iyang pulong. Paminaw. Ang tao, tao itong isutan, a person can have self-confidence due to his capacity, cognitive self-confidence na. So, ayaw nagyugalimte nga, doon na tayo slogan ng atong ministry. Ato po ning balik-balikon, kaya ron din kalimtan mo. SLBA. Operation SLBA. Study, learn, believe, apply. You see? Ang pagtuon sa pulong sa Diyos is one thing.
Apan ang pag-apply ni paggamit ni is another thing. Mudawat ka ng prinsipyo ha? Of course. May kinahanglan atong matngunan ka na. Oh, by the way, ang kaminyoon, as we know it, is a corporate testimony. Gusto? Ang kaminyoon, mo na ikaduha nga kanang Diyos no katukuran nga gitukod, gistablisar sa Dios. It's the second institution. Kung bahin gani sa angelic conflict, or the other name is spiritual warfare. Kini bang bugno ang espirituhanon nga itong giyatuwang. There are three major enemies: the world, the devil, the flesh. Okay? Kung bahin na sa angelic conflict, mo niya itong gigamit nga doctrinal term. Kini si Satanas, God's arch enemy. Mo atake gyud nining maong katukuran sa Dios. So na siya tumong, he has a goal oriented ron ni si Satanas. His goal is to destroy it. Ganun sa man siya, misugo na gani siya dito pa sa unsa Garden of Eden dito, sugod na siya dito. Paningkamo to, gubon yun yan maong institusyon. So, kita nga mga magtutuo, gimanduan sa pulong sa Diyos, put on the armor of God. Ano, dili ka biktima nining kalaki ni Satanas. Again, Colossians 3:1-3, put on the new self. Ang imong bago nga pagkatao. Bago ka namang tao ba? Kaya na tao naman kasi pag-usab, you are born again. Therefore, bago na, you have a new self. Now, o diyan sa Colossians 3 gihapon, versikulo 18-25, nagisgot niya og family relations. Okay? Now, tiwan ni ikini. Ang aron magmalampusan ng imong kaminyoon, be sure nga magpabilin ka ng ligon ang imong espirituhanon nga kinabuhi. You see? Success in marriage as Christians only depends on the strong and successful spiritual life of both husband and wife. Kinahanglan duha. Silang duha yun. Numdum ka niya itong triangle of marriage. Doon ay triangle of marriage. Number 1, physical attraction. Number 2, soul rapport. Number 3, spiritual life. Na mauna. Ang ikatulo, spiritual life. Mauna ay kanang mas mainungdanon sa tanan to be successful in your marriage. Nang liguna ka ng imong espirituhanong kinabuhi ninyong duha, asawa o bana. Okay? Kay kini ko nga itong espirituhanong kinabuhi, gasubay man ta. Our guide is the Royal Family Honor Code. You see? Ang nag-unag yun ni Royal Family Honor Code. You shall love your neighbor as yourself. Impersonal love na. O gitawag kinis pulong sa Diyos nga doctrinal nga virtue love. Muna, the very doctrinal term for that is virtue love. Now, by the way, sawa ba ka mamidyo? Ako naman hindi isgutan ni Padugay. Ikaw, miagi og tulo ka mga ang you went through 3 stages. Okay, unsa ni? Number 1, attraction. Ito ba akong isgutan ni Padugay? Attraction, kining attraction, una ning ang blind stage of romance ni.
Okay? Blind. Number 2, compatibility. Kining ikaduha, compatibility, mao na ni ang enlightened stage of romance. O kanang nasud mga di sa problem-solving stage using the 10 problem-solving devices. Okay. Unsa may ikatulo? Rapport. Unsa man ning rapport? Well, kining rapport din is a union nga gitawag og soulmates. Mao man ni sige gamit na karong panahon na soulmate. Nas Colosas 3:18-19 ug Episo 5. Okay? Now kining rapport, by the way, o pa man ako maklaro nimo. This is harmonious stage of romance. Harmonious na. It is the status quo of sympathy and empathy. Okay? Now, okay, as a review, pila ka itong divine institutions nga gitungkod sa Dios? 4. Volition, marriage, family, national or nationalism. So ang Dios may mugna, may pahiluna nining 4 ka mga institutions for mankind's preservation. You see? Kaya ni, how can mankind be preserved? Wala. Now we are talking here bahin og mga magtotoo nga dunay virtue, morality. Mao nay ana natong mga magtotoo, virtue, morality. Kaya ang mga dili magtotoo, the unbelievers, doon na po sila ila. Apan they only have human morality. Nakita na mong diferensya? Alang kanimo magtotoo, virtue, morality. Apan alang kaninyong mga di magtotoo, unsa? Human morality. Mao nay kalahian tali sa mga magtotoo o mga dili magtotoo. Okay? So, nagkalim tituod katong tulo ka mga ang in romance, physical attraction, compatibility, o soul rapport. Ato ning isgutan ugma sa atong pagpadayon sa pagtuo niini. So, ayaw sipyat sa pagpaghiguban kanato nining atong series nga pagtuon sa pulong sa Dios. Atong ipanginaot nga ikaw lamdagan usab, kakaton usab sa mga butang atong nakutlo og na angkon gikan sa pagtuon sa pulong sa Dios. Pinagi sa pagtudlo kanato sa balang Espiritu Santo. Malaan na mga Diyos, salamat. Nining matamis nga gayon sa among pagpaghiambitay kanimo sa imong mga pulong. Salamat niya mo Bible study. Pinagi sa YouTube, sa Balbido Evangelistic Ministry. Dada kami ugma din nining dapita sa makausaparon kami makapadayon. Nining among series kapag tuon sa imong pulong. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.